Hello mga dudong mga inday! Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon, lagawon ta ang Cloud9 sa Siargao. Mag-surfing ta, sabay ta, tara, mag-torta! Hello, welcome to Cloud9! Yeah. Surfing capital of the Philippines, Siargao. Sa? Yay! Oh, sige, bayad ka, Jis. Hello mga dudes, dire na abot na kami sa Cloud9. Halindi sabay ta, magtorta, mag-surf ta. Uban kini, gwapo nga, maestro, o principal. Siargao. Yes. Ilogao. Surigao. Surigao. Siargao. Malagaw. The Dreamer. Oh, Darao, the Dreamer. Unsay pasabot anak ma? Tugita. Anak kita sa Cloud9. Tugan, ay sorry ma'am. Hello mga dudes, welcome na tayo sa Cloud9. At doon na po, kininggit yung tingan ni Irich and Jericho Rosales ang Siargao. Dali, sabay ka! Turoon, tanawan dito sir. White sand. White sand na, puti pa. Murag si Sir Josie. Puti ang naong. Oh, dili ta pasudlay pa dito. Dili lang sa pero dili na pasudlan pa dito sa may payag no. Karon maningkamo tatanaw ta kung kinsay mag surf. Pero kung naay chance mag-steam tag surf. Asa nagadula og ganang pang-international competition? Yang area dia. Mana? Kana balog ka po. Oo. Nagmay pa kanina kanang muta ko pag na. Pumutas karon is low tide man no kanang baba ang tubig. Oh, baba. High tide na ron. High tide na. Oh, kinang mga para sa mga beginners kanang. Kanang ani. Sige. Mao ni ang mga boards for surfing. Dagan kaayo color blue. Dapat din ni dagan kaayo. So mao ni 500 daw ang oras an apil na ang instructor. Okay, ready na for surfing. Basta ba? Unsa to? Nana mi tudloan na mi pag mag-surf. Yeah, sa pangalan? AJ. Thank you for. Okay, nag-instruct na ang atong instructors. Okay, hanap-hanap na to atong video. Kay naay cellophane na para di mabasa. Yes. Okay, go. Rochard. Uy, madagma ta, Lord. Ang hirap pala. Matuon kayo, Jessie. Sige, I'm following. Agalay, Diyos ko. Oats. Ang daming rocks. Batu. Oh, wow. Hanky. Magdungan sila ka na nakaping. Okay, go, Roger! Yay! Nana mo siya!
Hello. Nakamalunod. Volleyball player si Lastimosa. Si kalimutan pangalan ali. Kanan ulit, kanan. Kanan. Yan. Yeah, done na ang surfing. Yes. Lift yourself in this activity. Yes. Time to surf and time to ride in a boat on board. Yes. Now, sige, ato ta diri. Ato ta sa unahan. Sa kuha na tigulang, Walang surf. Tama. Asa na? Dili daw tama sa tikas. Kita. Sir. Welcome to Jacking Horse. Jacking horse. Name is Jacking Horse. Mauna ang shootingan sa Sergo movie ni Jericho Rosales sa Piniris. Makitahin mo siya nga view. Kuhaan so, kinahanglan siya ni mo nga view. Dili nag-shooting si Iris of si nag-shooting na si Iris of si Siargao movie. Makitahin mo siya nga view. Katong tawin na... Katong tawin. Kahangin. Oo. Galing. Hindi sila namunit yung basura. Hindi sila ng gitara. Gitar-gitar. O dito sila kaya. Tanaw-taan ng Siargao. Di ako lakaw na dito. Karon pagtanawon nato ang nagmuni-muni nga vlogger. Yes! Sabay pa! So makita nyo yung white sand. Alam Boracay. Diba? Pinong-pino. Ayan. Wow, what a place! Sige, Jess, pag-picture yung site, pag-Instagram niya. Hindi, kita na una ko. Diri tamag shooting. Uy! May artista! Katong sa
Jericho nagkuha para sa ilang salida. Awa. Diha ta mag-surfing kung gusto ta. International competition, maligaw pa ta. Lala, malagaw na. Humana mi og shooting og laag. So balik ni sa quarter mag-ilis kita-kits. Upan si Sir RJ ang Prince Charming sa San Isidro. Humana ka og laag. Yan sa Cloud9 nuli na ta mag-ilis. Goodbye Cloud9. Og ang amo ang sakyanan well naman. I know. Sakyanan. Amo sakyanan. Una saag na tabiyaan na ta. Atura. Yehe human na jud mi og lagaw. Nakauli na pud mi diri sa amo ang apartment sa ni among stayhan ila dondon among balay nga paskang nindota. Hantod sa sunod nato nga paglagaw uban ni kami. Kita kids. Meanwhile, Talk out kay Ma'am Lisa Swan diha sa Sabangan Elementary School. Ma'am, salamat sa imong support sa kanunay. Shout out diha kay Ma'am Wing Toriaga. Ma'am, sa sunod sabay ta maglaag. Sa tanan akong subscribers, salamat sa inyong pag-support kanunay. Salamat sa pagtanaw sa akong mga videos. God bless sa ato ang tanan. Hantod sa sunod nato nga lagawon. Sabay ta, ubani kami. Malagaw pa sa pagkakaroon. Bye-bye!